5 ka mga tao na sikop sa masakop sa Talisay City Police Station. Sa duha ka naglahing higayon, usa kanila ang uyuan nga giingong nanapat sa 11 pa lang ka buwan yang pag-umangkon. Ang report ni Femery Dumabo. Magatubang og kasong physical injury ang 27 anyos nga uyuan nga si Gremar Rama. Gireklamo siya sing igsuon nga midapat sa 11 pa ka buwan niyang anak. Gingong napiska ng bata sa gibating kalagot sa suspitsado sa inahan sa bata. Sa pagkasikop ni Rama, nasayran sa kapulisan nga siya diyang dugay nang gipangita nga suspitsado sa pagpanulis sa usa ka internet cafe ni adtong tuig 2017 sa Dakbayan sa Sugbo. Nakuhaan pa kini sa CCTV sa mga edipisyo. Gisuta na usab karon sa Talisay City Police kung nalakip ba siya sa sunod-sunod nga mga pagpanulis sa Dakbayan sa Talisay. Nasuko ang mama, nagkadali sila, kunya the attention of the suspect was turned to the child para makabaw siya sa mama. Moto naka-inflict siya of injury as well as the mother of the victim. Samtang, upat ka mga lalaki usab ang nasikop sa kapulisan diya sa Barangay Campo 4 tungod sa pagpamusil sa duha ka mga lalaki. Gingong away tungod sa yuta ang hinungdan. Swerte na lang nga nakalingkawas ang duha ka mga biktima. Nasikop ang upat ka mga suspetsado. Na-recover gikan kanila ang duha ka mga revolver nga gingong gigamit sa pagpamusil. The victim and suspects nga sila ay family feud regarding ilog sa yuta. Uba ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.